I'm sorry, kagahapon, why trabaho, holiday, gideklara tong holiday, kay bagong tuig sa mga inchik. Naloko na. Holiday ha, tibuok na to. Holiday kay bagong tuig sa mga inchik. Karon pod, Ash Wednesday. Kanina yung Ash Wednesday, Merkulis sa Badlis, di ko kuno ni pwedeng ihuibis. Merkulis sa yun eh. 40 dias nga Lenten season, magsugod karong adlaw, pinagis pagpabadlis ninyo sa inyong agtang. O niya, dungan ani ay statement ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, akong basahon unyan taon. O niya, ugmang adlaw po, magsugod na po ang Ramadan, ang fasting kay mao man ni kanang dili ni matayon inig subang magsugod ang ilang fasting 40 dias po ni ilaha. Ikaw man, Feast of Ramadan dayon, kumbira. Gidid-an ang mga kaigsunan natong Muslim nga mukaon basta napay adlaw, inom tubig basta napay adlaw, paita no? O niya, gidid-an po silang magkikilawas sa ilang mga asawa kay mangam na ilaha. Kining ako usara. Kanang inyo tagsara. Pero mga kaigsunan natong Muslim, mga asawa. Tulo ni kaadlaw ha, ang sa tulo kaadlaw usaray holiday kadto kagahapon ang bag-ong tuig sa mga kaintsika. Oh ba? Wa ta bag sa ulog og bag-ong tuig sa mga Iranian. Si Boss Marlon kapasyo dito sa Badjan Cebu may buntag boss onya amping mo kanunay niya ang mga ambungan ha. Karon di ay pahimang no sa kaparian ha, sa simbahang Katoliko karon totoo ako ning pahibawon ang mga kurakot karon totoo kay murag ngilad ni para ninyo murag kamoy gitusok ani kamoy gituslok tungod kay karong adlaw ang giingong badlis ano sa agtang ba di man actually badlis di man badlis cruise man gini ay kapila na inyong naong dili pud apelon tong inyohang kanabang siganang eyebrow sa in English saya ning eyebrow babawas ang mata ng buhok balip ayaw apila kay katong kang Loy Fonseca Vice Mayor Barili iyam tong apelon ang iyahang eyebrow nga iyang ipa-microbleeding mura noon sa karaang bayot. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines kung CBCP, Public Affairs Executive Secretary nga si Father Jerome Siciliano, niauhag na sa mga Katoliko nga kinahanglang tumanon yun. Hingpit o timos nga pagtuman, nining gitawag og fasting and abstinence, labi na yun sa mga kawatan nga mga opisyals gobyerno. Patod pang Father Siciliano nga kadto intaong mga kawatan sa gobyerno. Absent in town mo, bisag karon lang Lenten season. Ang Lenten season matod pa, mahumani unya sa sugat. Ito bang sugat ni Gwen nga? Mura siyang abat ito sa Minglanilla. Matod pa sa kanagkuan sa simbahang Katoliko nga, kadtong mga nagpatuo nga relihiyoso mag-alsa-alsa og karo pero gipasangin lang kawatan kayo. Ang resulta ninyo tua mo malinyas mga Hudiyo. Naloko na. Matod pa ha nga ang mga Katoliko kusog kay mo patuo labinas mga politiko. Kasi sila Maginoo apan kawatan day kayo. Matod pa ha sa simbahang Katoliko nga kinahanglan ug dili man gani ninyo malikayan ang giingon nga abstinence og fasting anang pagpangawat ninyo karon asa hangtod sa tibuok ninyong kinabuhi mga politikong kawatan. Bisag karon lang utang Lenten season ang tumong ani katong mga labi na gyud kuno sa matod pa simbahan Katoliko ha matod pa nga kadto kunong mga Katoliko nga angan na as Biblia labi ng Pedro. Oh ba?
Peter man Peter. Oh ba? Peter and John. Peter, dili po tong Calderon tingali mo gipasabot. Wamang kailas Father Siciliano aning Peter Calderon. Labaw na kadtong magpakaron ingnon nga kadalitok sa iyang baba Ginoo. Wapon hinoon ipasabot nga sinini aligado. Kadtong magpasaan-pasaan og karo wasan mo ingon ang pari sa simbahang Katoliko nga si Ahong Punto. Ay buntag ni Mahong. Kani dili ni maayong balita alang sa mga empleyado, mga mamumuo dito sa Cebu City Government. Okay ra pod may kay wa man may apel. Naloko na. Ang pagsaulog unya sunod semana hapit sa 24 murag Martes ug Miyerkules man ya 24 25 honi ka adlaw holiday Cebu City ra ang duha. Way labot ang Mandawi, way labot ang Opon, way labot Talisay, Cebu City ra. Ang Cebu City magsaulog sa ika-89 katuig nga kasumaran sa pagkahimugso isip dakbayan. Pero matod pang Mayor Nestor Archibal, way lami sa mga empleyado ning paminahon kay way bonus. Sa naandan do naman gini mga gitawag nilang Saturday bonus apan karon wa gyud. Kay matod pa way kwarta ang syudad, way budget alang sa bonus kay matod pa dunay dakong budget deficit ang dakbayan sa Sugbo. Kadtong nakautang na sa mga Turko ayay pasensya gyud mo. Oh ba? Matod pa sa atong amigo nga kung kayo'y maiipit, kailangan sa Turko kumakapit. Nayati na hinoon eh. Ang inyong advance na daan, katong mga money usurer diha sa kuha, katong mamalitay og ATM cards. Para kuno itahan ang bonus karon wa man, wa ni lami nga. Paminahon kay, uban diha, mamaligya man. Onya, subad unyas pizza 25. O dyan, may tanawa ko doon sa adlaw, pizza 25. Kaya may tanawa ng kalendaryo mo na, pizza, ha? Wednesday, unyas pizza 25. Sunod semana, ha? 40 na pagkatuig ang katong giingong IDSA People Power Revolution. Ato panahon tong gipalagpot na to ang amahan ining katong gihulagway sa Guinness Book of World Record nga pirtig yung kawatana namatay naman to in taon siya ipuli ning anak ang labaw pa. Naloko na. Ang kadaguan gihapon sa simbahan ang CBCP Cebu Catholic Bishops Conference of the Philippines niingon na nga dunay trillion piso march dili kay march buwan. Oh ba? Marcha karong pizza 25 kinahanglan ko nung ibalik ang kasaysayan or isulti na to ang kasaysayan ngadto sa kabatan-unan kabahin sa kawatan nga gipalaya sa katawhan. Niadtong 1986 People Power Revolution nga gitawag nilang bloodless nga giatubang ko no sa mga kaparian o mga madre. Ang mga sundao nga nagdag kanyon bisag di tumubuto. Oh ba? Pero matod pa giatubang nga gidad-an og buwak. Wa to mga buwak rose to haros dili to mga utot-utot nga buwak. Inongdan nga kita mao to gihulagway nga bloodless revolution nga ni layas ang banggiita gihulagway ang banggiitang tulisan nga na suwat sa kasaysayan. Aning presidente Ferdinand Marcos Sr. ang napuli. Ang junior nga labaw pa. Gihulagway nga adik pero wa man siya magpa-hair follicle. Matod pas Tagalog hair follicle. Naloko na. Pero dire Cebu City matod pa. Balik ta dire sa Cebu City Medical Center. Kaniadto Cebu City Maniwas karon Medical Center na gyud ni Oh ba? Si Mayor Nestor Archibal human gisugdan og balik ang konstruksyon ni anang maong tambalanan. Ni atong niaging semana gihimo ang groundbreaking sa kalimang higayon. 15 na katuig ni. Then nagsige lang hunong-hunong kay kaniadto matod pang may krama. Grabe kuno ang diferensya sa mga kontraktor nga gihimo ani. Hinungdan nga nagsige in taon sa singgit kaniadto og Yawa! Pawa! matod pa nga ang maong tambalanan nagkinahanglan po laing 300 million pesos nga nga pangayoon gikan sa Department of Health. Matod pang Mayor Nestor Archibal nga naay pundo ang Department of Health
alang ni ning maong tambalanan para ipalit og mga medical equipment pero dili pa nila ma-release samtang gipadayon pa ang konstruksyon hangtod sa kapitong andana niini. Ang ikaupat nga andana design ini para operahanan sa mga kadtong laay mga bugon. Ubang operahanan na dito. Patuli pwede dito.